Yes, hello, love. Kuning kaon na ka, love. Maayo noon. Ay, di pagutom diya, ha? Kaya lisod ka ay masakit nung panahon na, love. Wala baya ko diha. Matimani mo. Layo baya ka ay ta. Unya, love. Sutihi ko nung kuon sa inyohang sudan. Sa imuhang gisudan diha karon, love. Inasal? Ayaw, di ba? Maayo ni mo, no? Nagsuwa-suwa ka diyag inasal? Nakapon uroy ka. Wa uroy ka matuk eh. Nga among gisudan dire. Uya prag yun. Ayaw, di ba? Soy lami. Tabla raman ay ginamos oy. Gilamian ka na. Pagtarong niya ha. Pauli ka na yun. Dalhi ko anay mo inasal. Pag dili ka rin ka pagdaan ay mo inasal. Matukan juga.